Saya này Musa. Saya anji. Wala sana pa be sida. Ewan ko yan. Wala sa hong gawin sang ya. Wala pa wala. Bazaar manong gi film ne. Saya anji. Siya kami may. यारे बड़ा हम चावल हम दिए Mixer thì ok đấy. Sen cho nấu canh sen. खा देना Em thì phải rất là con. Lumi. 짱구문이다. Yung kia lalay. Sige may ikutha siya sa may makalang ni may ikuthan. Si ang yaw de si. Ang ang iti yen ni. Yaw da mi de si. Karina. Chingasin. Ngayon na di pengban.